COVID-free na ang Mandawi City Police Office human ang 32 nila ka mga sakop nagnegatibo na sa coronavirus disease. Samtang 32 na lang usab sa Mandawihanon ka mga Mandawihanon ang nagpabilin sa isolation center sa Dakbayan sa Mandawi. Ang report ni Femery Dumabo. Sobre nang gibuksan ng Mandawi City Police Office aron manawat ang mga kliyente, human gideklarar na kini nga COVID-free. Gikumpirmar ni Police Colonel Jonathan Abella nga sa Yunings Manaha, gipahibaw nga nagnegatibo na ang 30 ka mga pulis ug 2 ka mga non-uniformed personnel. Apan mas higpit ang pagpatuman sa MCPO sa health protocol, lakip na usab diha sa tanan nilang mga police station. Implement yun ng atong kanang minimum health standard sa mga stations. And also sa aton likayan ko nato kanang constant na kanang duol bitaw sa atong mga clientele na gitay barrier. Samtang 32 na lang ang nahibiling pasyente sa COVID-19 nga naa sa isolation facility sa Mandawi City Central School. Matri Dr. Ligaya Dargantes nga kapin sa usa ka gato sinuon ang naka-home quarantine. Kay nagafollow maghihapon ta sa ato ang guidelines ni DOH nga as long as the home is a good kanang venue for isolation, no senior citizens, and then as ilang own kwarto, wala sad sila yung mga bata dito. Ilang gipaningkamutan nga sa katapusang bahin ning Bulana, mamahimo nang magamit ang duha ka mga isolation facilities sa syudad nga magamit kun mumando ng IATF nga idili na ang home quarantine. Sa labing ulahi nga talaan sa Mandawi City Information Office, aduna nalay 183 nga aktibo nga kaso ang Dakbayan. Naka-recover na ang 1,872. Oban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.